Maayong buntag mga bata. Kumusta naman mo karong adlaw? Ako si Teacher Roelyn, ang inyong magtutudlo sa kindergarten. Ubalikon ninyo karon sa usa na sad ka adlaw na puno sa pagtulunan. Andam na ba mo? Pero sa dili ka magsugod, palihog magtindog ang tanan aron sa pag-ampo. Please bow your heads and let us pray. Dear Jesus, please show me how to spend this day sharing your love in every way. Help me to be kind to everyone, to play and laugh and have lots of fun, shining your light and giving your grace, sharing your joy with a smile on my face. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Karon mga bata, nasayod kita nga aduna kitay nasinatian nga pandemya. Kabalo ba mo unsay tawag niini nga sakit? Tama, ang coronavirus o COVID-19. Busa, gidasig kita sa atong gobyerno na kanunay mosunod sa mga minimum health standards o health protocols. Una, ang kanunay nga paghugas sa kumot. Gibuhat ba ninyo kini mga bata? Ikaduha, ang pagsuot sa face mask o face shield. Ikatulo, ang pagdistansya sa laing tao o physical distancing. Ikaupat, permi kita magkaon og mga masustansyang pagkaon og mag-inom og vitamins. Gibuhat ba ninyo kini mga bata? Very good! Dapat pod, perminti ninyo ang atong lawas aron makaligay kita sa coronavirus o uban pang mga sakit. Nasabtan ba mga bata? Maayo! Karon mga bata, mangutana ko ninyo. Nakahinumdum ba mo sa atong leksyon atong niaging semana? Oo, teacher! Tama! Mahitungod sa pag-ila sa pagsunod-sunod sa mga panghitabo. Sa istorya, adunay pagkasunod-sunod sa mga panghitabo. Adunay sinugdanan, tunga-tunga, og katapusan. Karon mga bata, manganta og manayaw kita. Hi kids! Let's all count from 1 to 20. We'll count from 1 to 20 3 times, and each time we'll count faster. Count, count, count with me. Count with me from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Great job, kids! Let's count again faster. Count, count, count with me. Count with me from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outstanding! Let's count again even faster. Count, count, count with me. Count with me from 1
Karong adlaw, atong hisgutan ang mahitungod sa pag-ihap hangtod ikakawhaan o counting 1 to 20. Pero sa dili pa ta magsugod, ato usang ansiran ang mga mosunod na mga pangutana aron mahibaluan ni teacher kung asa kutob ang inyong nahibaluan. Andam na ba mo? Yes, teacher! Sa magkasunod-sunod nga mga numero 0, 1, 2, 3, 4, 5, blank, 7 ug 8, unsa ang numero nga nawala? A. 6, B. 3, C. 4, D. 9. Ang saktong tubag A. 6. Pila ka buok sulod nga balon sa kahon? A. 3, B. 7, C. 6, D. 8. Ang saktong tubag B. 7. Unsay ngalan ni ining numeroha? A. Kawhaan, B. Napulo, C. Napulog usa, D. Napulog 5. Ang saktong tubag A. Kawhaan. Asa ni ini ang husto nga pagkasunod-sunod sa mga numero? A. 18, 17, 20, 19, B. 17, 18, 19, 20, C. 17, 19, 18, 20, D. 20, 19, 18, 17. Ang saktong tubag B. 17, 18, 19, 20. Unsa nga numero ang nag-una sa 15 o napulog 5? A. Napulog 2, B. Napulog 4, C. Napulog 6, D. 8. Ang saktong tubag B. Napulog 4. Mga bata, kinahanglan makatuon kita unsaon pag-ihap aron dili kita masayop sa mga butang nga gikinahanglan nato. Gusto ba mo magtuon og ihap? Yes, teacher! Very good. Okay. Mag-ihap ko ug kamo magtan-aw, maminaw ug mag-awat pag-ihap. Usa, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, napulog usa, napulog 2, napulog 3, napulog 4, napulog 5, napulog 6, napulog 7, napulog 8,
Napulog siyam. Kawhaan. Aron mas mailhan nato ang kada numero, atong lantawon ang mga pananglitan o example nga akong ipakita. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo, napulog usa, napulog duha, napulog tulo, napulog upat, napulog lima, napulog unom, napulog pito, napulog walo, napulog siyam. Kawhaan. Karon mga bata, kuhaa ang inyong learning module ug ablihi kini sa pahina 7. Ug atong ilhon ang numero nga nawala ug isulat kini sa blanko. Hatagan ta mo og 3 ka minuto aron sa pagtubag niini. Nahuman na ba mga bata? Maayo mga bata! Nalipay kayo ko kay nakuha ninyo diretsyo ang mga tubag. Karon na sad, mag-Q&A ta. Question and answer. Mangutana si teacher sa inyo ug tubagon ninyo sulod sa 5 ka segundo. Andam na ba? Oo, teacher! Aron mahanas kita sa pag-ihap, gikan usa hangtod kawhaan, unsa ang atong maayong buhaton? A. Ibalik-balik paglitok ang mga numero hangtod nga mamemorya. B. Ikanta balik-balik apan walay makitang numero. C. Maminaw lang sa nagkanta kamulong dula. D. Walay buhaton. Utruhon nato. Aron mahanas kita sa pag-ihap gikan usa hangtod kawhaan, unsa ang atong maayong buhaton? A. Ibalik-balik paglitok ang mga numero hangtod nga mamemorya. B. Ikanta balik-balik apan walay makitang numero. C. Maminaw lang sa nagkanta kamulong dula. Or letter D. Walay buhaton. Number 2. Asa man sa mga mosunod ang napulog usa o 11. Utruhon nato. Asa man sa mga mosunod ang napulog usa o 11. Unsa nga numero ang nag-uban kung moingon ta og kawhaan? A. Usa og 0. B. Usa og siyam. C. Duha og 0. D. Usa og duha. Utruhon nato. Unsa nga numero ang nag-uban kung moingon ta
ug kawhaan? A. Usa ug 0. B. Usa ug siyam. C. Duha ug 0. D. Usa ug duha. Number 4. Pilia sa mga mosunod ang adunay ihap nga napulog unom o 16. Utruhon nako. Pilia sa mga mosunod ang adunay ihap nga 16 o napulog unom. Maayong buntag mga bata, ako si Sir Rick. Nasayod kitang tanan nga naay usa ka virus nga nagkalat karon. Mao kini ang coronavirus o COVID-19. Ang pinakamaayo nga paagi aron makalikay niini mao ang pagpanghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig. Buhaton nato kini sulod sa 20 ka segundo. Kamulog hugas sa kamot, pwede kamo ihap usa hangtod sa kawhaan o magkanta niini. Wash your hands, scrub them clean, that's how you beat COVID-19 for 20 seconds if you try. All those nasty germs will die, so wash your hands and scrub them clean and you can beat COVID-19. Soap and water's the best way to wash those wicked germs away. Ingon ana ka simple, hinlo na ang imong kamot, wala na sad ang kagaw. Timan mugamit sa sabon ug tubig. Pabulaa kini pag-ayo. Ug ayaw kalimot sa pagkuskus sa imong mga kuko. Wash your hands and scrub them clean, that's how you beat COVID-19 for 20 seconds if you try. All those nasty germs will die. Wash your hands and scrub them clean and you can beat COVID-19. Soap and water's the best way to wash those wicked germs away. Mga bata, kinahanglan kung maghugas kita sa atong kamot, mag-ihap ta ngadto sa usa hangtod sa kawhaan o 1 to 20. Aron sigurado kita na mamatay gayud ang bisan unsang sakit, labi na gayud ang COVID-19. Nasabtan ba mga bata? Oo, teacher! Sige bi, adto kamo karon sa inyong lababo o bisan asa nga pwede kamo makahugas sa inyong mga kamot. Mag-ihap kita og usa hangtod sa kawhaan o 1 to 20. Andam na ba? Oo, teacher! Ready? Get set, go! Count, count, count with me. Count with me from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Maayo mga bata, kabalo na gidi ay mo muihap sa usa hantod sa ikakawhaan. Importante gayud mga bata na kita kanunay hinglo og limpyo. Dili lang sa atong kamot, kundili apil pod ang atong tibuok nga lawas. Apil pod ang atong panimalay. Uyon ba kamo niini? Sakto! Aron mas malipay si mama o si papa kung permi limpyo ug hapsay ang atong panimalay. Ug ang nindot pa niini, makalikay kita sa bisan unsang sakit. Mga bata, nakuha na ba ninyo ang atong leksyon karong adlaw? Kung oo, maayo kaayo. Karon, atong ablihan ang inyong module sa pahina siyam
para sa usa ka buluhaton. Gamit ang tikog, butones, mga taklob, tansan, ug uban pa nga butang sa panimalay, ibutang kini sa inyong module answer sheets ubos sa kada numero nga nakahanay. Dungan sa pagbutang ang paglitok sa numero. Human mabutang, balikon kini sa pag-ihap. Magaling! Karon, mag-ihap kita mga bata. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napulo. Napulog usa, napulog duha, napulog tulo, napulog upat, napulog lima, napulog unom, napulog pito, napulog walo, napulog siyam, kawhaan. Very good! Tungod ni Ana, hatagan ko kamo sa tulo ka star. Para sa atong ebalwasyon, ihapa kung pila ka buok sulod sa kahon ug isulat sa badlis ubos sa kahon ang husto nga tubag niini. Para sa buluhaton sa balay, pagdrawing og mga butang sulod sa kahon base sa kadaghanon sa numero nga gisulat. Ug dinha natapos ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa pag-ihap sa usa hangtod sa ikakawhaan or counting 1 to 20. Ako si Teacher Roelyn Z. Bagaipo gikan sa Abunda Integrated School, District of Magsaysay 2, Division of Misamis Oriental, nga kanunay anda magiya o magtudlo sa inyo. Timan-in, ang batang maningkamot, layo ang maabot. Magkita-kita na sad kita sa atong sunod nga leksyon mga bata. Bye-bye!